Mark 16, 17, 18, katong mutuo sa yanganan, makapanulti sa ilang kinulunganan, they will cast out demons. So magkapahingin sila demonyo. Sa ato pa, part yun ni siya. Sa atong paglakaw, ingon na nagsunod kang Rabbi Yeshua. Kaya si Rabbi Yeshua mismo, nakibugno siya sa demonyo. Giaway yun niya ang demonyo. So naagid ay gubat. Tumuna nga kita kay follower man ta Rabbi Yeshua. Lisod kaayo nga ang atong captain of salvation, ang atong general mo si Rabbi Yeshua, ni away sa bugno, kunya kita nga nagsunod, di ko ta pwede mo away, di ko na siya pwede. Dili ka sumusunod niya, di ka matuto niya. So mo nang iskutan yun nato dinhi, unsa yun ding pakibugno. Kay daghang kaayo mga magtotoo, mga sumusunod, powerless. Wa kay dahom. Gidaog-daog sa demonyo, gihaso sa demonyo, gikulata sa demonyo, hangtod na poses, na demonize na. Kaya nga no,